patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. At home with GMA Regional TV. Maayong Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Kamusta ho sa nato at mga kapuso sa Tulunan ug Arakan sa Cotabato Province. Say may buntag. Mayong buntag sab Jill at sab kumusta ho ng ato mga kapuso sa Rizal ug Socon sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, usa ang Iligan City sa lugar nga nagpabiling adunay kalesa ug subay ni ana. Karong buntaga, kakuhaan na itong inspirasyon ng istorya sa proud kutsero nga si Napoleon Casas. Samtang say agig pagpangandam sa nakatakdang pagpahigayon o COVID-19 vaccination program sa Davao City ug Buhon sa tibuok rehiyon. Atong sayron ang proseso sa pagpabakuna, kauban ang Regional Immunization Program Manager sa DOH 11 nga si Dr. Janice Olavides. Ug sa best talk, makauban at si si Kapusong Neil Ryan Sese. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga gawas sa Tuna Festival? Aduna pa'y laing festival nga ginaatangan matag tuig sa General Santos City? Kini ang Kalilangan Festival, ang kalilangan nagikan sa kalilang, but pasabot, selebrasyon sa Maguindanaon dialect. Ang maong festival ginasaulog agig pagpasigarbo sa mabungahong kultura, kalinaw ug panaghiusa sa mga natives, partikular ang Blaan ug Tiboli, mga kaigsuunang Muslim ingon man mga Kristiyano. Ginasaulog kini matag bulan sa Pebrero. Mga kapuso, nakasulay na ba mo nga musakay ug kalesa? Pwes, karong buntaga makiride ta. Sanglit atong siren ang kinabuhi og storya sa usa ka kutsero sa Iligan City ug kamusta ang ilang panginabuhian karon labi pa nga adunay pandemya sa COVID-19. Atong makauban si Sir Napoleon Casas gikan sa Iligan City. Sir Napoleon, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir? Maayong buntag diha say og sa mga televiewers ning GMA. Sir, unang-una pila na ba ka katuig isip usa ka kutsero og paunsa kini nagsugod sir? Nagsugod niya among papangos since pa sa among lolo kuan pa gyud ako 40 anyos naman ko nya nagsugod ko pangutsero 23 years na kay sa akong lolo bali tradisyon na siguro ni sa among pamilya nga trabaho buragaan mo siya nga trabaho gud ang kapoy lang ko pangumpay mo siguro diri na gyud mi na background so amo gyud bro gimahal nga trabaho ba isip kutsero. Sir, ang pagbiyahe pinaagi sa kalesa o sa bagayod kini sa mga pabaagi sa pagbiyahe diya sa Iligan City? Ang istorya ni Mugini pinakauna sa kinan aning Iligan. Ni aging mga mayor, wala gini siya giwala. Eh, bali tradisyon na gini siya, maghihimo isang heritage sige ba nga. Sa entire Mindanao, ang Iligan na line na ay kalesa. Munang nagpabiliin kami nga, maghihimo na gini still limit aning tambakan line. Hello, tambakan line, then Palau Market. So sa inyo pamilya sir, nganong na hunahunaan po din yung dili mo mubalhin nga to sa mga PUJ, PUV, pero nagpabilin gyapon mo sir sa kalesa? Gimahal na ginamo bro, kuha na ginamo ba nga nadri bro, dili kay bugat ang mong trabaho, gaana po siya kaysa mag-construction ka, tibok adlaw ka ng narabaho, init pa kay tanan. Bahalag, batid pa lang sa uban nga, oy kutsero ra. Practice kami nga kutsero, proud mi nga nami diri nga nabuhi. Diri na nagkuha among mga anak, bora panagid ba? Heritage to heritage na gid ba? Giga sa apuhan kami nga apo pod. So amo gyud siya gimahal nga trabaho. Sir, asa pud ba ang imuhang ruta diya sa Iligan City, sir? Kuan og naay mga turista, pwede mi makalibot sa siyudad.
Pero nami agyan nga dala nga dili pugi sa BC. Ang amogin nga dalan gyud amog yung linya. Tambakan to Palao Market. Kamusta sa bangkita, sir? Kani adtong wala pa ang pandemya. Sa una nga wala pa ang pandemya, mo kan pa may tagasango na mo. 500 sayo og sakay kay mo 600 pro. Dili pa ni siya fix pa ni siya kay kuan pa manggon niya sa tahop ug kumpay din. Samantalang karon nga naay pandemya. Wala na gud minga plus na pay mga kompetensya POG habal-habal. Mo na ka kompetensya na mo diya nga pangalin niya. Pero karon ba sir nakabalik na ba mo og pagbiyahe o wala ba gayud mo gibawalan pod? Gabihay yapon mi. Pero ang panamoron kay panama sa pandemya, bali upat man sa pasahero. Bali duha na sa pasahero ang isa ka bangko, baryan to sa pasahero mo nang ang flight ron 15. Kay baryan man to kay kuan man ko karon social distancing man. Taga pasahero, baryan na ang bangko na 15 kay bali sa isa ka bangko duha man to nakatao. Sir, sanglit aduna kay kabayo nga katambayayong sa panginabuhian. Paunsa nimo siya ginaalagaan? Ay 24/7 gina siya say kay dili basta-basta makatiman og kabayo. Imo gini siyang og mahimo pa nimo say magsilos na mga asawa. Kay tungod ang among dagwet kon sa kabayo. Sa ato pa sir mas taas na kag oras pagbantay sa imong kabayo. Ana gina siya, imo ana sa oy. Mo ana isa og asawa. Kamo le pag-ipon sa kabayo kay bro magimahal naman nimo imong kabayo kay ako buto ba kung asawa nga namatay na buhi diya. Siyempre ato ginamahalon kay sama sa kinan ba atong wasingan, atong permiti ka check up. Lastly sir, ugaling mahuman na ang pandemya ug tugutan na ang kining pagbalik sa mga turista. Ato sa B-Invite sir, ang ato mga kapuso nga buot sa mga experience sa pagsakay sa inyong mga kalesa diya sa Iligan City. G-invite na ako atanan mga kapuso sa Tibok, Mindanao, Iligan, Bukidnon, Cagayan, Davao, Ozamiz, Zamboanga. Tanan, nang wala na ako nabanggit. Try mo sakay sa kalesa. Experience lang ta. At ang atong plate, huwag mong balik na sa regular rate, natata 7. Pero karon na sa pandemya, mo cost kita 15 per head. O maka-experience sa unsay ko nga sa una nga skinan. Dagang salamat Sir Napoleon sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping pirmi sir. Dagang kay salamat sa pag-imbita na magdi sa imong programa. O kami sa among grupo sa Iligan Tatanel Love Association na napansin may overwhelming na mo nga proud kami nga nag-guest me dire. Dagang kay salamat. Chillax lang mo mga kapuso, mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si attorney Rosy Rizada. Rosy! Dagang salamat, Argel! Maimbutag mga kapuso, ug welcome to Best Talk! Karong buntaga, atong makauban usa ka seasoned actor, entrepreneur, ug usapod sa mga angay natong atangan sa upcoming teleserye nga babawiin ko ang lahat. Walay lain pa, kundi si kapusong Neil Ryan Cesar. Maayong buntag, Neil, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you and your family? Yes, maayong buntag sa mga kapuso natin dyan sa Mindanao. We're good naman. Okay naman po. So good. So far, so good. We'd like to know, paano mo sinelebrate ang Valentine's Day and how was it different this time? Dahil nga lockdown pa, so hindi kami lumabas. This time, nag-celebrate kami dito lang sa bahay. Nagluto yung wife ko, tapos nagkaroon kami ng simpleng dinner lang. Balikan natin nung lockdown, Sir Neil. Hinanga ka talaga ng maraming netizens dahil nakita namin na ikaw talaga yung nagde-deliver ng mga orders sa yung seafood business. Unang-una, bakit yun ang naisip mong negosyo? Kasi unang-una, mahilig ako sa seafood. Okay? Tapos, so naisip ko, ano ba yung mga kailangang ibenta? During lockdown, di ba? Siyempre, yung mga basic needs muna. So, naisip ko, ibenta yung seafood. Di ba? Since mahilig naman ako kumain ng seafood, kasi sabi nila, pag magsa-start ka ng business, dapat yung gusto mo talaga, hindi dahil uso lang siya. So, yun yung sinimulan ko. Tapos, napansin namin na konti din yung mga walk-in sa market, kasi siyempre, umiiwas din sila sa matao. So, yun, naisip namin na gawin na rin siyang online since nauso naman yung mga online business, di ba?
So binenta namin siya online, so mag-order ka online, tapos i-deliver na sa inyo yung sa bahay niyo yung seafood. Hindi mo na kailangan lumabas. Pag-usapan natin ngayon yung iyong trabaho. Balik trabaho ka na ba ngayon? For this year, you're working on a new teleserye. Please share with us ano yung magiging role mo dito sa new teleserye. Oh yes, ngayon nga, nag-start na kami na mag-taping ulit dito sa Babawin Ko Ang Lahat. Nag-lock-in taping kami for 28 days, next 10 pa plus 5, so 33 days. So ayan, ang role ko dyan ay isang pulis na best friend ni Jan Estrada na role ni Victor, gagampanan niya na role ni Victor. So ako yung tumutulong sa kanya para ma-solve yung mga kaso na pinagdadaanan ng pamilya niya. Tapos nakidnap pa yung anak niya. So ako yung lahat. Ako yung lahat nagtuturo sa kanya. Ako yung tumutulong. Yun po yung role ko dun sa show. Ano ang mga aral na hatid ng Babawiin Ko Ang Lahat? Bakit kailangan namin itong panoorin? Marami pong mga kaabang-abang na eksena. Una-una, mabait po yung role ko dito. Lagi akong kontrabida dito. Mabait po ako. So ayan, kailangan yung abangan yan unang-una. Opo, tapos syempre, kailangan nyo pong abangan yung mga pinaghirapan at pinakitang talento nila Mr. Jan Estrada, Mrs. Carmina Villaruel. Abang-abang po talaga yung mga eksena nila tsaka si Miss Tanya Lapid, pagbabalik ng teleserye. Syempre, yung mga kasama namin mga bata, sila Christopher Martin, sila Michelle, sila Pauline Mendoza, sila Dave Bornea, sila Manolo Pedroso. Ayan, kailangan po nilang abangan yan. Siyempre, ang unang soap ni Direct Jules Catanyan. Ano ang mensahe mo sa lahat ng ating mga kapusol over Mindanao, and please invite them also na subaybayan ang aabangan naming teleserye sa GMA Afternoon Prime. Sa mga kapuso namin dyan sa Mindanao, mag-ingat po tayo, stay at home. At saka, panoorin niyo po ang Babawiin Ko Ang Lahat. Ngayong February na po yan sa Afternoon Prime sa GMA. Thank you very much, Sir Neil. Maraming salamat for your time ngayong umaga. Maraming salamat din po, Attorney. And that was Kapusong Neil Ryan Sese. Tutok lang mga kapuso kay Mubalik Pang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga sa nakatakdang pag-abot na sa COVID-19 vaccine sa Davao City, at nung sayron ang proseso sa pagbabakuna o uban pang impormasyon labot sa COVID-19 vaccination program. Kauban ang Regional Immunization Program Manager, si Dr. Janice Olavides. Dr. Janice, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Hi! Maayong buntag sa tanan, lalo na sa itong mga kapuso sa Mindanao viewers. Doc, unang-una, aside sa priority list nga girelease na sa National IATF, unsa ba ang proseso una mabakunahan ang usa ka Pilipino? Okay, so karon na na-release na nato, no, regarding sa itong prioritization. So guided ta ani by the World Health Organization. Sunod, ang importante is ma-master list jud ang ato ang mga identified na vaccinees. So kaning master listing, LGU led ni siya, no? So magpasok sila dito sa sistema, no? It's computerized na system together with the ICT ang kahed pud ani sa ato ang info-based system. With that, Doc, bisan pa man anaa sa priority list, unsa ba ang mga kondisyon nga mabakunahan ka o posibleng ma-deny ang usa ka individual nga mabakunahan? Alright, so sa pagkakaroon, natin yung natawag na absolute or relative na contraindication. Pasabot sa absolute, dili jud ka pwedeng takaan, no? So ang established karoon, ang absolute contraindication is previous history of an allergy to vaccine administration. So tuod, tan-awon man gud na ang isa ka component sa bakunang muabot kung ikaw na ba kay history sa allergy ani na component mo na siya itong mga absolute. So next ana is the relative contraindication. Kay tungod bakuna man gud, meaning kinahanglan ang ato ang katawan mo produce og immunity. So kung ikaw isa ka individual nga ubos ang immunity sa pagkakaroon,
pwedeng dili ka matagaan ani nga bakuna because wala may amount ang imong body nga protection against ani na nasakit, no? It's like that. Okay, lagi Dok, no, lahi ang reaksyon sa lawas sa tao sa bakuna. Doon ay mga nag-ingon, Dok, nga ni daw nato mo inom og vitamins para lesser daw ang mabati nga side effects. How true ba ni Dok? Okay, so importante jud sa pagkakaroon health-wise is to establish, no, ang strength sa isang katawan. So, kung vitamins, yes, pwede tamo inom, pero sa saktong pagminsar, no, kauntag saktong pagkaon, inom saktong tubig, no, the usual that we get para maging healthy kinahanglan. And once again, we have to protect ourselves from the transmission of COVID. O unsa pod nga age group, Doc, ang pwede mapailawom sa vaccination? Okay, sa pagkakaroon, wala dito tayo specific nga age group, no, but sa itong mga bakuna nga muabutay, ang ing sa studies nila is 16 years old pataas ang ginatagaan, no, outside the country ina na ilang age na ginahatag, but as to the maximum age wala pa ta og insakto jud kung pila ba jud, but part of the prioritized list nato is our senior citizens, so na jud maapil jud atong mga adult na age group. Og Dok, sa karon murag duol na bata sa actual nga vaccination yun? Okay, so ang ato amang good maallocatean ta sa national kung kita ready na puntang mudawat. So ubay-ubay na naghanatag na buhat ng mga aktibidades to ready ourselves. So aside from the civilization, last January, no, nakakonduct ta og training of trainers para sa ato ang provinces also, dili lang si Davao City but other provinces to capacitate as ani nga mapagbakuna. And then simultaneously ang ato apong mga probinsya ug city nag-conduct pod og training para lang jud aning pag-arrive ug atong pag conduct sa atong vaccination campaign. So buot pasabot, Doc, na ana ba tay trade ng mga COVID vaccinators sa Davao region karon? Yes, oo. So katong pwede man gud mong hatag ani na bakuna at katong nakaagi na siya og training. So kung ang atong giyahan dili pasabot na kana lang ang atong gitudlo is katong pagtusok lang, no, because it's not just that but mismo unsa ang klase sa vaccine, unsa preparation sa vaccine in ana ang appeal sa training. So ubay-ubay, no, daghan jud ta from all of the health personnel nga na appeal ato sa training na last January at katong first week of February pod. Doc, gawa sa Davao City, how about ang mga nasa municipal level? Unsa bang mamahimong proseso sa vaccination program nila? Okay, same tag preparation, no? Kung unsa ang gi-dole out nato na mga activities for the city, mo pud ato ang gipanghatag sa probinsya. Pare-pareha ta og baseline nga pagtuon aning pagbabakuna nato. So sa pagkakaroon, they've been doing their microplans, no? Kanang microplan mauni sila mauning proseso para ma-prepare jud ta inig-abot na sa ato ang bakuna. Not just at the provincial and city level ni siya, sir, but also sa ato ang mga munisipyo hantud sa barangay. Maong hands-on po ato ang mga local chief executives and barangay captains ani nga pagplano. Ug as part, Doc, sa preparation, unsa ba ang ideal site para sa vaccination? Alright, so mo factor in generally ang kadakon sa lugar, no? Because sa pagkakaroon manggood, kinahanglan ta mo follow sa to ang protocol, no? Sa to minimum health protocol. Maunang, usually ang ato ang gina-recommend is a big venue na air circulation na ay distancing na pagkahitabo from chair to chair and then naapod na siya'y mga pagkaiya-iyang mga lugar, no, sa kanat na vaccination site. So na ay screening area, na ay information area, na ay registration, isa na siya og vaccination. And then after padyod ana sa vaccination, another area para sa surveillance nato post vaccination. Ana siya ang ato ang gina-recommend nga lugar for vaccination. Og sanglit dili lang usa ka pharmaceutical company ang supplier og bakuna, Doc. Possible ba nga lahi-lahi ang side effects nga mabati sa mabakunahan? Okay, sa isa ka bakuna mang good, ang component ana or gina-target niya sakit usa ra. So magiyahan ta nga same component ang isa ka bakuna but manufacturer ang nagdiferensya lang. Maunang ang karon part of the study na gina-conduct sa pagkakaroon is katong mga ginainom na side effects, no? So
once we have this clear cut kung unsa jud yung mga side effects, magiyahan pud ta kung unsa ang pinaka mga common na mga side effect na mahitabo. But as to, let's say, mo relate jud ko ani sa atong routine vaccination, let's say sa mga bata, no, katong mga nabakunahan, usually pain in sa injection site na ang common na to ang mga ma-report na mga side effects sa pagbabakuna. Og daghan sab ang nagapangutana, Doc, nga kung mapailawom na ka sa pagpabakuna, pwede na ba daw nga dili na magsuot og face mask o face shield? Oh, okay. So sa pagkakaroon, dili jud na atong gina-picture, no? Because ang pagbabakuna, isa lang na siya ka-strategiya. Kinahanglan gihapon nga mo-follow ta atong atuan ng marag mahabit na jud nato ni sa pagkakaroon kaning wearing of mask o face shield, no? Pati kanang social physical distancing. Maudyod na ato ang mga minimum health protocol na pagkabuhaton gihapon bisag na bakunahan na ka. It serves as additional protection ning bakuna. Pero katod yung first nato ng mga strategies na the PDIPR kana gihapon dyan ang atong i-follow sa ato ang kampanya. I mean, sa ato ang kinabuhi na dyan di ay, di dyan dyan sa kampanya lang, no? So kanimang good, ang bakuna, no, is an effective way to save lives, not just for this COVID-19, but tanawon nato itong mga sa unang nahitabo, no? Na ata sa una natay isa ka muhatag kong example, ha, sa una natay sakit na smallpox. Kanang smallpox, daghan kayong nangaigo ana sa unang panahon, but with the introduction of vaccines, kaninga siya nasakit na eradicate na nato. Ikaduha, let's say sa itong polio campaign, no, sa itong polio na bakuna mismo, sa una daghan tag kaso sa atuang mga bata or bisag mga tigulang, no, nadala nila tong sakit na polio, no, so naa sila mga physical disabilities because of that illness. But with the introduction of vaccines, ni ubay-ubay na nawala na jud atuang mga tao or individual na nasakit aning polio. Maunang sa pagkakaroon kani siya makita nato, it will really help us, no, bring normalcy jud sa atuang sa tuong mga sarili mismo and to our country as well. Unang ginauhag jud among tanan, once the vaccines are in and you are part of the vaccine, targeted vaccine, please have yourselves vaccinated. Daghan kay salamat, Dr. Johnny, sa imong oras ug higayon nga mas mapasabot pa sa atong mga kapuso ang labot sa COVID-19 vaccine. Amping always, Doc. Thank you, jud kaayo sa ano, no, sa pag-invite. Say parayon ang pagpasabot karon sa Department of Health sa benepisyo sa pagpabakuna kontra COVID-19. Ingon man ang panawagan sa katawhan nga magpabakuna. Sanglit usa kini sa mga strategies aron sa pagbatok sa maong sakit. Samtang Jill, proud gayod si Sir Napoleon Casas isip usa ka kutsero sa Iligan City. Kay mauna kini ang ilang panginabuhian sa ilang pamilya sukad pa kani adto. Sa mga kapuso, atong atangan ang karakter ni kapusong Neil Ryan Sese isip Inspector June Rojas sa upcoming GMA drama series nga babawiin ko ang lahat. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa tong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Vince Lombardi nga the difference between a successful person and others is not lack of strength, not a lack of knowledge, but rather a lack of will. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag yung kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow, mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sa kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy, mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.